Sige, mayong gabi bro. Mayong gabi po, Brad. Unsa may atong ikalagad? Ganay mong gisgutan ron, Brad. Nga. Ako, Brad, dili mo ko. Ako ang klase nga pagkatao, Brad. Maminaw mo ko sa side. Sige. Pero about na sa kanang evangelism, kanang pag-ministry, about sa pag-converter sa tao, pagpahibalo sa tao sa kanang pag-ginusol, pag-dawat kang Kristo, dili dyan ko mo po sa na, Brad. Dili po ko mangilabot na, Brad. Pero madunggan gina ko nga kanang doktrina na, mangilabot na sa laing doktrina sa kuan na for me nga nakadungog, dili po ko kuan na, Brad, no? Direct to the point na lang imong pangutana, go ahead. Sa may mga hinaing nimo. Sumala sa imong karon, Brad, ng ang imong pang-istorya karon kay nagatanawon ko sa imo pod. Saman. Karon dia sa kanang Juan 4 Juan 4 sa 21. 22. Ngano sa may concern mo diha? Naka-isgot mo gana gud. Dayon. Unsay pangutana nimo? Sumala diya mong gud nga ang kaluwasan nga gipahibalo lang naggikan sa Hudyo. Dayon. Nga gikuan po dire pod nga ang katong babae nangutana siya kung iya mong gituhan kay nagsimba sila dito sa bukid dili sakop sa Jerusalem nga iyang gituhan nga dito magsimba. Pero gitubag siya ni Jesus nga moabot ang panahon nga dili na magsimba diri kundi magsimba na sa espiritu ug kamatuoran. So ang kami mga Adventist, Brad, ang gikuan mo ang authority is ang Bible. So bali ang Bible ninyo is ang final authority. Yes, Brad. Asa man na mabasa sa Biblia ang Biblia final authority? Ang Biblia, Brad, magtudlo na sa kuan, Brad. Sa Roma, lagi asa lagi mabasa na to nga kining Bible, Holy Bible is a final authority. Meaning gani, Brad, kumingin kag authority, nagtudlo na siya og kaluwasan. Lahi man ang authority, bro. Kanay yung gingon, final authority. Dili ba ang kanang authority, dili magud ang authority daga magud meaning ana, Brad, kung imo nang i-define o imong lahi man ang authority. Lahi man ang authority. Ang imo jud gingon final authority. Final. Brad. Asa man na mabasa? Sumala mo din sa Revelation, Brad. Nagingon diya nga Revelation nga 22 sa 12 mo na ang at kita pagahukman sumala sa tong binahatan. Lagi watay problema ana. Ang ingon gimo nga kanang Biblia final authority. Hain man na mabasa. Yes, Brad. Nga ang Bible, mga Brad, sumala sa Juan 17, balaan na sila sa kamaturan. Huwag ang pulong mo ang kamaturan. So meaning, ang Bible, Jud, makakuha og unsaon ang tao nga maluwas. Bro, nalayo naman ta na, bro. Ang akong lang gipangita basahi sa kog sita sa Biblia nga nag-ingon nga ang Biblia final authority. Dili nag-isgot ko kuan, bro. Mo ginagingon ko si Mabre, ang authority daghan kuan na po. Imo na ipadako, bro. Daghan ang meaning ana, bro. Pero kung mag-focus lang po kag diya sa authority nga gusto nimo pod, imo man ang katungod bod. So, pero sa akong katungod, no na nga ako nga kuan, ang Bible mo inay otoridad nga ang tao nga makaibalo nga unsaon niya sa pagkinabuhi nga isip nga giluwas ni Kristo. Asa lagi mabasa na to nga ang Biblia final authority? Ano ra may kong gipangita? Sumala diya hukman sumala sa binatan nga unsaon man nimo pagka na, bro. Dili man na mo akong gipangita, bro. Wala gyud tay mabasa statement sa Biblia nga the Bible is a final authority. Pero masabtan na nimo, bro. Walay kanang walay mabasa, bro. Ay lang sa nagitugan kay walay mabasa. Word for word, walay wala lagi. Pero mabasa may mo na sa masabtan sa Biblia noon. Ato gyud mabasa na sa Biblia nga ang simbahan mao ning haligig sukaranas kamatuoran. So naa diha ang final authority sulod simbahan dili sa Biblia. Kaya sukaranan man dahil sa kamatuoran ng simbahan, so na diha ang final unsay hukom sa simbahan.
Dili ang Biblia mo imuhukom, ang simbahan mo imuhukom. Since kay ni hukuman ng simbahan, mo na nga naay Biblia ang napurma, kay guwa mo hukom ang simbahan nga mag-gather tani mga libro ha, magkanon tani. I don't know kung nabatay mabasa ani ron. Sige. Sumala mo ko dire Brad, sumala dire sa Roma 1 sa 16. Mo nagingon dire kay wala ko ikaulaw ang maayong balita. Kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa Hudyo unas tanan og unya sa Grasyanon usab. Kay diha sa maayong balita ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios. Di na sa man mo ang final authority ana. Dili Brad, ang mga ginagingong si mga Brad nga. Kung mingon kag authority gyud, kung imong i-define ang authority, dagan siya og kanang pwede na siya ipadako ba. Pero kung mag-focus lang pug ka diha nga sa imong gusto nga authority, wala na pug ko na. Wala lagi bro. Kana bitaw mingon ka nga ang Biblia final authority, laing ebanghelyo na bro, mabadlongan tang San Pablo ana, ingon ba San Pablo magtudlo kag laing ebanghelyo tong lohon na yamat na tani. Dili man gud Brad, sumala tong gibasa ro Brad sa Roma 1 nga nagkuan nga ang bayong balita nagtudlo nga unsaon sa pagkinabuhi nga maluwas ang tao. Nga unsaon man lugar nga kung wala ka kahibalo sa kamatuoran nga ang Bible nagingon nga balaan na sila pinagi wala sa lagi pulong. bro, wala lagi tay mabasa nga ikaw nagalin ni ingon no nga walay mabasa di ay nalang nag-istorya nang walay mabasa dire kanitang nay mabasa para klaro kay kami bitaw mga Katoliko pag magwali mi then yung subak-subak kay huy wa man na mabasa sa Biblia wala niyo nagituuhan nga buang namong Katoliko gabi sige mo question asa mabasa ng inyong rosaryo sa Biblia, asa mabasa ng inyong purgatorio sa Biblia, mabasa ng inyong procession sa larawan. Tawanan ka. Di ba? Una niyong supak-supak. Yan, sige rin mo magpanudlo nga. Wa day mabasa po sa Biblia. Laing isyo. Kay, ayun na. Sige bro, laing isyo bro. Wala namang guro Brad, may nagkuha namang guro Brad. No. Ako na po yung mga utana. Ako na po yung mga utana ni mo bro. Gikuha mo ko dire Brad nga ang pagsimba mong God, nagsimba na sa kuan ba sa espiritu ug kamotoran meaning gisgutan mo kani nga dili na ang katong babae nagsimba sa ang iyang kinaiya dito sila magsimba sa bukid iyang gikuan nga dito sila magsimbahan. Nga ang kuan pod iya pong gituhan nga ang mga Hudyo sama kang Jesus nga dito sila magsimba dito sa Jerusalem. Pero gikuan ni Jesus nga moabot ang panahon nga dili na dito ang kuan dili na dito ang kuan bang magsimba magaling diha na sa espiritu ug kamotoran. So meaning ang Bible banggod mo yung nagtudlo sa unsaon sa pagkinabuhi unsa pug kamotoran pod. Ako na lang mga utana ni mo bro. Hello brother, may gabi brother. May gabi. Unsa may ito'y kalagad? Bro, may gabi bro. Be, unsa ito'y kalagad bro? Nag-program ka karon? Na isa badista akong caller, giad ka na ko dre. Man. Karon ko nakatanaw atong ibati ninyo atong SDA pod nga nagsige na lagbalik-balik sa pangutana ba? Pero nakay ka istorya karon nga SDA pod. Kana naskilid tapad. Wa kay cancer na na. Wala ko kakuan unsa inyong naisgutan, ang ako lang komedi man to imong ka debate oy. Wala man to puro raman to balik-balik yang pangutana. Kung imong pangutanon kung kinsay dili man ka si Kristo ang founder sa RCC, kinsa man niya mingon siya og wa siya kay bao pero si ang founder sa MCGI Soriano mausad ngayon sad nga wala akong alam kasi hindi pa ko tao noon 2,000 years ago. 2,000 years ago. Mausad na yang
Actually, naamang ko brother-in-law nga naapod sa Manila karon nga Oh. sakop sa MCGI. Wala pa na sa magkatoliko karon. Dati siyang Katoliko, nga pag-abot niya sa Manila, nakaasawa, nakatrabaho, dahil nahimong MCGI. Mo di ay. Nakakuha na ipod me. Akong nadungog pod sa katunggi kuha ni bro Jando nga wala gid po na ipahayag ni Eli Soriano sa wala pa namatay nga gipangutana siya wala kinsa may founder sa Roman Catholic kung hindi si Kristo. Ayan to bagpod. Parehas po dato imong kadebate. No, upod siya kay Balo. Pero dili pa kuno siya tao ato 2000 years ago. Ako lang concern bro, kami diri sa Iligan City kung wala ka kay Balo, nahuman na ang among seminar diri last 3 months ago. Na kuanan tukod na ang CFD Iligan City chapter. Mayo kay nanay Catholic Fitipinder dia. Brad, mayong gusto ka kanang excuse lang. Pwede mo open. Sige daw. Kay inyo mo yung ginagawa nga nag-comment mo ito among katong debate atong last nga gabi. Mangutana ko. Sige daw. Pwede rin pong kamo duwa mo tubag. Sige daw. Kay inyo mo nang ipadako nga kamo ang matuod diya sa Mateo sa 16-18. Akong pangutana nya inyong giadap nga ginatawag nga Roman Catholic nada sa Bible universal. So akong pangutana ninyo duha tubaga lang ang kanang kan akong pangutana ang pulong Catholic meaning nilukop na. Pero sa history sa 3rd century 4th century sumala ni Socrates Scholasticus isa ka magsusulat nga dito nagpuyo sa Constantinople. Constantinople bro, Constantinople. Dito siya nagpuyo. Dayon sumala niya ang iyang nabantayan ang kining ginatawag nga nalukop na unta kining ginatawag nga pagbantay kustumbre ni Jesus mo na iyang nabantayan. Mo kaya nakuan kay ang kining Sunday nga gipamugos kay kung nilukop na ang Sunday ang ebanghelyo sa Roman Catholic sila mo nagmensahe nunid na nila ang kanang gipamalaod ang kanang pagpamugos sa Sunday kay sila may ila man giklaim nga Catholic sila ang meaning Catholic nilukop na pero sumala ni Socrates ang nilukop na unta ato kato mga kanang pagkustumbre ni Jesus pero nahunong lang siya tungod ining mga panghitabo nga gipamugos nga kining pagbantay sa Sunday. Sabat na niya. Sabat na. Unsay pangutana Brad? Dili, ane mo gud do. Bro. Ane bro. Wait lang. Giklaim ninyo nga kamo ang kanang Catholic. Meaning sa Catholic, nga pag dito sa Acts 2:1 o diyon sa kuan sa Mateo 26 sa 19 panglakaw kamo. So nana sila panglakaw ba nga ebanghelyo nigawas na sila sa Jerusalem. Now ang kuan man god muna nagisgot diyon na dito og kanang pagpalukop ginatawag nga Catholic. Now, ang Catholic man god bot pasabot nga nilukop na. Kung imong ikuan ang Roman Catholic, dapat kung sila ang tinuod nga kining nagmensahe nga giisgutan sa Bible sa New Testament nga mga church father, dapat wala na untag ipamugos ang kining Sunday nga gipamalaod sa mga gipamugos sa mga tao aron mao ni bantayan. Walang isukre ang iyang nabantayan sa bro. Kana manggong magisgot tag true church ayaw i-appeal ng Sunday gibantayan kay tunong ta sabat ani ingon naman puta padugayan anig sa una ang mga apostol gabantay sa bandog ito inyo Sunday malangan sa tagisgot ani
Kanang imong giingon. Dili. Ay sa bro. Makaisgot na. Lagi sa direct to the point lang ani bro. Align man na siya pud sa atong gisgutan Lagi layo kay na bro. Okay, ug main tag sabat, align gyud na sabat, pero ug maingon kag true charge di gyud na align. So, ane bro, kanang imong giingon nga si kisa to si Sok. Dili, ani lang brado. Asa katong tawo imong gi-mention ganina ba nga writer si? Ani na lang brado, di ba nag-claim mo jud mo nga kamo ang Katolik. So ang meaning Katolik nilukop na kana nga panahon kay Katolik gud. So ang inyong ikuan nga giunsan niyo pagkuan nga claim nga kamo na while sa kuan gipamugos man gani ang Sunday kung nalukop na. Ay lagi ba? Usat kinsa tong tawo nga imong gi-mention ganina nga usa ka writer si Socrates. Kana si Socrates gipangutana kana ko unsay religion ana, iba yung kag Christian. Christian believer. So dili na siya ma-serve as legit nga historian, kidim na historian. So kung maingon tag Christian believer, iyahara sa nang pagbios Katoliko, siguro unsay relihiyon na niya. Lain ba nang dino? Ay sa bro, Brad, sino ba kini siya nga tao dili ni siya kanang na kuan nga dito ni siya nga time nga panahon nga kanang ginakuan og kanang kuan sa 3rd century. Lagi wala dili na mo isyu. Ani ba? Kana manggong gitawag na tog si Socrates imong giingon, dili na siya legit na historian. Although bisa pag maingon ka ga-exist man as 1st century, the fact nga supakiro siya, musupak gina siya. Bisan pag yan ang nakita, the fact nga gisupak niya, supak gid sana. Kung mo na imo gawa siyang thesis, what ay mahimo kay supak mo na siya. Dili na siya ma-serve na to as historian. Kung historian ka, unsay mga pangitabo imo jud nang i-record. Okay, sunod. Kaning giingon nimo nga nganong kami nga Katoliko. Natural gitawag mig Katoliko si San Ignacio mo ikatulong obispo sa Antioquia nga nagtawag og Catholic sa simbahan. Buti pasabot nga kining simbahan na malukpano ni. Kay nakabalo Dios Ignacio nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo dili simbahan sa kintahay. Gitukod nimo imong simbahan des Purokdos. Tama ra pug Purokdos. Mulukop jud kas tibuok kalibutan. Mo nang antod karon ang atong simbahang Katoliko Bradting nilukop gyud tas tibuok kalibutan sila kay nag-claim man ni sa baristang Katoliko kuno amo tog pilar na ka buok das iligan sa barista. Dili ba? Ano magod? Pagpulong Katolik kana nga tayo manggod giingong Katolik mo bot pasabot nilikop na. Ang kining mga takadit lang. Kining mga apostol nagministry ni sila, nigawas ni sila. Unya napud sila yung mga kuan mga dili kuan nila. Excuse bro. Excuse kanang term Katolik dili na yung nilukop na ha. Malukpanon, universal. Dili kay nilukop na. Lahi na nilukop na. Mangutana ko. Sige daw. Kanang writer nga iyang giingon, imong giingon Brad. Unsang tuiga na, unsang century na nag-exist? Ano siya sa kuan Brad? Sa 3rd century Brad. Ay, sus. 3rd century, kamulo pa nga galukop. Kay malukbanon man, kamulo pang galukop. Brad, Brad, pamina sa ko Brad. Iya mo ingon Brad, sumala niya ang iyang nabantayan sagara mga tao, mga sauna daw mga nasod sauna, ang kustumbre daw ni Jesus mo na kanang Sabat ginabantayan sa mga tao. Pero dito sa Constantinople, Alexandria, nagundang na og bantay ni ana kay ilang gi kuan ang Sunday. So meaning, mo na akong pangutana, kung kamo ang tinuod nga nag-claim, nag-evangelism, nagtuman sa Mateo 28 sa 19 sa Acts, nag-evangelism sa mga kuat, pag-Christianize, dapat iyang ingon nga nalukop na ang kanang kuan sigara niya nakita ang Sunday dili kay yan mo ko iya nakita kay ang sigara mga nasa zona ang gustumbre daw kining Sabat naundang na ni pag-abot sa kanang kuan ipamugos na dayon lagi may moto wala nagi pamugos Brad wala nagi pamugos kay ang si Kristo uman sa iyang pagkabanaw ang mga apostoles isimba kaniya sa adlawng Domingo.
ug ang mga apostoles sukad atong adlaw magtigom sa adlawng Domingo diha sa mga katakom ug sa mga tinagong balay diha sa pagpikas-pikas og pan. Adlaw Yes, Brad. Domingo. Ayaw ginang pamugos. Oh, yes, Sayo Brad. pa imong ngayon pamugos. Oh yes bad no nasabtan na ka imong kwan bad ingon bad Batay. kana imong giingon man gud nga Sabador, pagkabanahon ni Domingo Jesus. may itong isgutan kana, ani. kana nga time kana pagkabanahon ni Jesus kana nga time dito na nakita nila si Jesus sa dalan mo na ikaw daw makita nimo si Jesus simbaho jud nimo di ba pero kana nga adlaw, time dili unang adlaw pero dili wala kay makaplaga na nga sugo na siya ug kana imong giingon nga nagtapok na pud sila po nagpikas-pikas tinapay isa na sa kapista sa mga Hudyo nga dili lang unang adlaw kundi ikapitong adlaw na pulong sa bro. unang adlaw hangtod sa kapitong adlaw. Nasa man ning naabot ta man tay ikapito, una, ikaduha, tulo, pat, lima. Asa nimo mabasa, Brad? Ha? Asa nimo na mabasa, Brad? Oh, di Ngay sa kapitong adlaw. Ha? Asa nimo mabasa na ngay kapitong adlaw? Unsa? Nga ikapitong adlaw, dili lang sa adlawng Domingo. Oh, aham gina na ko ngani. Sa Acts man na Acts sa dapit. Dili ikon ko. Dili Kada ka mo. atong adlaw ang mga Dili ba? apostol Dili lang. magtigom matag adlawng Domingo. Asa gini dapit na verse? Kaya akong kanon. Brother, balik lang tas issue kanin true church, naabot ang tag Sabado, Domingo ani, layo na kanis topic ni. Kadiot lang Brad. Paingon na sa ani sa adlawng Sabado. Dili Brad. Ikon ko nga na Bible. Kaya akong kanon. Kaya encounter na ko na pero dili na ko ma-remember kung asa dapat siyang ma-locate pero atong hisgutan ron kay Nala, bro, naaman ta ang atong gisgutan. Balik ta. Ngano man ning simbahang Katoliko kung si Kristo yung founder, ana mo man ta na issue. Sa founder, balik ta sa founder. Naabot naman ta ning Domingo, Sabado, malangay ta ni ron. Balik ta sa founder. Dili. Balik Kadiyo ka nun, founder dali. kay kung mag-iskutan na mag-inukaya na pataog Biblia. Balik ka sa founder. Kung dili si Kristo ang founder hatag kung kinsa. Adile Brad, para ma-clear na to ba kay naka-upil mong gutana. Diha mong guta mag-basis siya pong God, malay ron siya pong God sa atong isgutan ron. Dili. Balik ta sa founder. Kay gisupak man nga si Kristo ang founder sa Roman Catholic Church, kinsay founder nga inyong ikatudlo kung kinsang tao. Ako Brad, kung kamo mo claim nga si Kristo alang sa Roman Catholic, mo claim mo si Kristo ang founder, wala dili jud ko mo tutulan na Brad. Pero sa akong kagulingon, accordance mong guna sa inyong kwan, according sa inyong kwan na tradition nga Pero dili ka mo tutol. Di na siya totol. para Dili sa ka inyo mo tutol. para sa inyong kwan pagsabot dili ko mo tutol kay inyo man na iso po nga akong ikuan akong kagulingon ninyo man ang side pero sa akong part diya na po ko mo tutol pod sa akong kagulingon pero sa inyong part sige. dili ko mo tutol Sige kay sa among part imong girespeto among part among pagtulunan nga si Kristo among founder dili ka mo tutol pero sa imong part sa imong kaugalingon musupak man ka ipagawas ang imong part sa imong kaugalingon nga dili si Kristo ang founder. okay Kinsa ano mo taga godo ini? okay ano mo godo sa Marcos sa 2:28 si Kristo ang Ginoo sa adlawng higpapahulay. Kaya mong gong kuanggod, ang adlaw ipapulay, isa na sa katimal, Ezekiel 20:20, isa katimaan sa Dios, timaan sa Dios iyang katawhan nga siya mo ay magbubuhat sa langit ug sa yuta. Tamahilan daw niya. Ang kanang Domingo manggod dili wala kay makaplaga nga sugo siya nga gisugo sa mga tao kay sa Juan 14:15 kung higugma kamo kanako tumana akong sugo now pangitaon taka karon asa may sugoan ng Sunday Pangitaon ta pug ka. Adiserta ka tubagon. Pangitaon ta pug ka kung asa mabasa nga si Kristo nagsugo nga simbahon siya sa adlawng Sabado. okay simbahon sa adlawng Sabado ang kanang manggong pag-adto sa sinagoga pag-adto sa sinagoga ang kanang sa Leviticus 23:3 balaan nga Sige, balaan nga Sige, panagtigom
Na. Meaning, sige. Bro, mag-isgot lang tag sabat ani bro kay murag diha ra kita padulong sa truth church ani kung sabat atong isgutan kay gari tas truth church sabat na itong padulungan ani sa muka. Sige, kana akong pangutana nimo. Asa mabasa nga si Kristo nagsugo nga simbahon siya sa adlong Sabado? Kap kuan bro, pahulay ra may ganahan ani. Sige. Kay kung mabasa nimo nga si Kristo nagsugo nga simbahon siya sa adlong Sabado, uban ko nimo. Okay. Ang pamanggod, ang kanang manggong kuanggod, ang kanang pag-ingo remember the Sabbath, kanang ingo nga remember the Sabbath to keep it holy. Unsa ray pagsabutan Ana sabat lagi ayo na kapoy ka ng sabat iso. Truth church sa tong topic sabat. No suning. Dili ba? Dili mo na pagsimba. Dili ba? Kadiyot lang. Bungutan ako sa imo. Kanang giingon nga pag-keep sa Sabbath nga balaan nga panagtigom para si madili na pagsimba. Kinsa may nag-ingon? Ha? Kinsa nag-ingon? Kana sa Leviticus 23 sa 3. Ang Leviticus pulong ni Kristo dili. Ha? Ang Leviticus pulong ni Kristo dili. Sa 2 Timoteo 3:16 ang tibok kasulatan gituga sa Dios alang sa pagpanudlo. All the new dili kay Nyoray mo ha. Bro, ari lang ta bro. Kanang related lang ta sa topic bro. Ang Kay Leviticus Sabado Domingo dagan to aning trabaho. Hindi pangayo nimo. Tagaay kog sitas nga si Kristo mismo nag-ingon simba ko ninyo sa adlong Sabado. Aksyon Katoliko! Kung mangita kag birbate man kanang word for litra for litra, dili ka makakita ana. Wala. Sige bro, wala. Sige wala. Sige brada, nara brada. Muhatag ko nimo brada. Sumala diri sa Hebrehanon brad. Hebrehanon sa 4 sa 19. Yeah. Basta Sumala diri kadiyot lang ako sa mga taon brada. Hebrehanon Brad Eugene, salamat sa pag-add. mo nagingon diri brad. Busa nagapabilin pa ang kapulayan nga adlaw nga igpapahulay alang sa katawan. Papahulay naman eh. Kapoy na isuha. Sige. Katin kay siya nagasulod sa iyang kapulayan, nakapahulay usab sa iyang kaugalingon gikan sa iyang mga buhat, sumala sa gihimo sa Dios gikan sa iyang mga buhat. Sige. Ang Hebreo, New Testament, Old Testament? New Testament brad. Oh. Sa therefore, kanang New Testament, gigamit pa ba ang balaod sa Leviticus? Yes brad. Di ka kapruba na nga ang Hebrews, ang New Testament gigamit pa ang balaod sa panahon ni Moises. Na brad, ako basahon brad. Sige. Nasa kuan brad, Marcos sa 3 sa 4. Sige daw. Mato dire og siya miingon kanila. Uyon ba sa kasuguan ang pagbuhat o makaayo o ang pagbuhat sa makadaot sulod sa adlaw ng papulay, ang pagluwas ba o kinabuhi o ang pagpatay apan sila wala magtingog. Balik-balik. Di pa po brad. No. Muna kay dili na panahon sa New Testament, dili na panahon nga gamiton ang adlaw ipapahulay, dili na ta pwede nga mupahulay kay ngano kinahanglan ta muluwas anang adlaw og kinabuhi. Bro, Ato pa kung di ay kung ay kabaw mahulog sabay nya adlaw Sabado, di na din nato kung kay og maras Domingo. Brad, ang context brad, gingon dire brad ba? Bro. Og siya, dili ang context dire brad, mo na gingon brad. Og siya miingon kanila. Uyon ba Ani, bro? suguan ang buhat og maayo? Brother. Sa makakasulod sa adlaw papulay meaning gikon ba unsay kanang kay sa Mateo magod sa Mateo 5 sa 17 wala ako ni ani haron sa pagbungkag sa balaod kundi haron sa pagtuman og paghatag og kahulugan. So mo gihatag Correct. og kahulugan. Ay bro. Pero
wala niya gikuan ang sabat nga giwala niya ang sabat kundi continue ang Wala sabat, niya Brad. gihatag, wala niya gibungkag. Pero paghatag og insaktong katumanan kay nga naman daghan sa balaod sa mga Hudiyo nga supak sa kabubuton sa Dios. Sa kabubuton sa Dios, thou shall not kill. Pero ang mga Hudiyo og naay makasala. At yun, Dire bro. Brad, tinood na, Brad. Ari lang ta bro kay sabat abot man tas balaod sa sabat bro nga layo naman ni kayo. Ari ta sa tima yung True Church. Sa Biblia si Kristo nagtukod og simbahan San Mateo 16:18. Moyon ka na bro. Brad, nag-continue. Sige, Brad. Di, murag, di lang ito ipadayon na to. Kay, Wala na to. Langay-langay itong sabat. Moyon ka na bro, si Kristo nagtukod og simbahan San Mateo 16:18. Yes, Brad. mo yun. Okay. Moyon pug ka kanang simbahan na isa ra ka buk yang gitukod dili daghan. Yes, Brad. Okay. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo wala dawata sa iyang kaugalingon nga nasod. Ngayon ka na. Dili po, Brad. Kaya ang kanang mga followers ni Jesus, mga kuhan po na po, Okay. mga Hudyo. Kaning giingon ni Kristo, kaning giingon ni Kristo sa Biblia. Ang basahon ako niha. San Mateo. Ara, tapay kung tag True Church, di kay abot atong sabat malaod, nganong gipatay, nganong kinahanglan mulihok. Unsay ikapito, layo na to kayo. What atong topic na to. Kaning giingon dire sa Biblia, Brad. Sa San Mateo 21:43. Og nidugang si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ihatag ngadto sa mga tao nga nakahatag og maayong mga bunga. Sa King James Version, usa ka nasod nga namungag dagan. Ang akong pangutana, usa man ni gingharian na nga gimini Kristo kuhaon diri sa Jerusalem ug ihatag sa usa ka nasod nga mamungag dagan. Brad. Kung saan ang gingharian nga giingon ni Kristo ang kuhaon gikan kaninyo ug ihatag sa usa ka nasod nga nagapamungag dagan. Unsa man ni? May tungkol na sa mga hintal, Brad. Lagi. Unsa man ning gingharian ning giingon kaning term gingharian unsa man na? Kung maingom ko kag gingharian, Brad, dili lang na siya na specific nga diya sa nag-isgot og kingdom. Kung maingos nag-isgot mo og kingdom, God. Lagi. Related Brad, ka ang pangutana, Brad, unsang gingharian na kung Unsa man ni? katubag. Unsa ni nga unsay buot pasabot aning gingharian ni Kristong giingon? Dili ba ni maong niyang simbahan? About yun sa mga hintal, Brad. Lagi, no. Di man gingharian ning hintil. Ingos Kristo nga, ang akong gingharian kuhaon gikan kaninyo. Ug asa ni hatag sa usa ka nasod nga nagapamungag dagan or mga tao nga namungag dagan. Kaning gingharian nga giingon ni Kristo. Kaning Wait lang, Brad. Wait lang, Brad. Masabtan ko nimo. Ang kanang kung maingong ko tag kanang Israel, mina Israel, kung maingong ko tag Israel, di ko na sige no, mga katawhan niya. Lagi. Gingharian. So kaning gingharian na bro, nga giingon ni Kristong gingharian, dili ni maog simbahan nga yang gitukod. Mora niya po na, Brad. Okay, sige go. Alright. Ako na ko punto. Very good. Okay. Kay gikuha man unsang nasura ang gibalinan ani nga ingon ni Kristo, ihatag, ibalhin sa usa ka nasod nga nagapamungag dagan. Unsa man ning nasura nga nagapamungag dagan nga diha ibalhin? Nga maoy na nahimong sentro sa pagtuong Kristyanismo unsang nasura ni? Unsa na nasod, Brad? Oh. Di po ni maog Amerika. Kung imong ikuha na, Brad, nga ang Roma na, simo po ng katungod, Brad. Wala. Unsa nasura? Sa imo lang katungod. Unsa nasura? Kung muingon po kag Roma, imuhan po ng Lagi sa imong katungod. Ayaw sa among katungod. Sa imo lang. Kung unsa po sa Ingon imo. si Kwan, ingon si Brad Ting kaganina sa imong side. Unsa dili sa among Side. side. Na, Brad. Dili po ko mo kuan, kay kung mo kuan po ko, uyon po ko si mo. Lagi. Pero, nalang ko ikanang kuan nga, sumala sa imong giingon, unsa imong gusto, mao na, pero mo, kanang nga kuan, pamangagi pod, kanang imong pagkuan na nga, ipalusot na siya, mututol po kuan na pod. Alagi. Kung imo Sa imong side ba? Sa imong side. ka. Unsa nasura ni? Kay kami ug moingon may nga Roma.
Natural kay inga bias na kay kamor man nagingon Roma. O sa imong side, unsa nga nasod nga ang iglesia ni Kristo ang iyang simbahan ibalhin sa usa ka nasod usaha dili dagan nga nagapamungag dagan. Kinsang nasura ang gibalinan ana? Sumala sa imong kuan brad, sa imong gusto brad. Si imong gusto ko ang ikon nila ko kay kung ngayon kag sa ako ang gusto, modawat ka. Mudawat ko pero nakoy kanang pag-clarify. Clarify. So, kanang sige. Pag-unsaon niyo pag-claim. Okay. Umuoyon ka nga sumala sa kung gusto mo uning nasod nga Roma. Yes, Brad. Gusto, Brad. Anara ni oyon na sa gusto pero dili na sa akong kuan, Brad. Pero unsaon Ang niyo imong pod, Brad. Ipagawas po lang imo kay ni pagawas naman si Brad Eugene og Roma. Ikaw po. Dili ba? Ikaw po imo. Mo gina gani nga i-claim na siya kay ako pong pamatodan nga kay dito mo ko na nagsugod ang sa kuangod sa Roma god tinuod man na dito nagsugod ang kanang pag-isgot og kining pag-Christianize. Pero naikuan niya authority o kanang tinuod nga pag kanang kuan authority with kanang unsa nang evangelism nga gisugo sa Ginoo diya sa Bible nga dili with authority nga kanang power kagahom. So dili ni ingog kagahom wata magisgot og authority ha. Kagahom that is another version of nasod lang atong giingon. Sa imo lang akong side dingon man kog Roma. Moyon ka nga Roma gyud ang gibalinan ani. Dili Pilipinas di pod Amerika. Sumala sa imong kuan Brad, mo na ingon ko si mga Brad kung unsa imong palusot Brad, i-prove na siya, i-claim na siya, ako po na siyang kanon pod, gubon. Alagi ni-claim na ko. Sige, ni-claim na ko nga kining gibalhinan diri sa gingharian ni Kristo which is imong giuyonan nga kanang gingharian mo din ang Iglesia ng Kristo. Watay supa ka na. Sige, pareho tag baruganan. Ingon man si Kristo kuhaon ko gikan kaninyo kaning term kaninyo nakaripen na diri sa Jerusalem diram nagitokod o gibalhin sa usa ka nasod nga nagapamungag dagan ang akong pangutana kay niingon naman ko nga kanang nasura dayang gibalhinan nga nanahimong sentro sa pagtuong Kristiyanismo maoning nasod sa Roma imong iuyonan na o dili. Uyunan ako na Brad. Sige na, case close na. Imo pa nang i-kuan Brad, imo bang i-claim na kay muupos ko Brad. Dili ko. Dili wala na talaga. Uyon naman ka. So okay na to. Okay na to. Mali ba? Uyon ko sumala sa imong gusto nga pero imo nang i-prove. Sige, dili. Ayaw uyon niya kung gusto para di tayo magkasumpake. Ang imong gusto, sige, sa imo lang, sa imo. Unsa man yung nasura na? Wala po ko yung makakuha na unsa na nasod Brad pero ang ako lang nabasi man ta sa history na even kaya ang kini bagong history bang god dili na buot pasabot nga kung history ang atong ipadako man ganani ang kamatuoran ang pulong sa Ginoo dili kaya ang kanang lugar. Sige base sa history lang. Di sakyan ako na imong history. Unsa nga nasod na? Ang gi-point out dia. Sumala gani sa imong kuan Brad kay sa history man god. Roma lagi. Wala na niyo na ka Roma. Sige, go. Sige. Ano man god sa history man god, ang history ang Sunday gipamugos na siya. Ayaw lagi na Sunday. Ayaw na gamba, Brad. Naratag nasod niya mo. Ngano mo yung imo ginag Dili ba kana Brad? Dili ba ang Sunday man god gipamugos na siya ang sa Bible dili na mao ang kuan Brad, dili na mao ang ebanghelyo. Galakaw tas karsada, bro. Galakaw tas karsada kaya nga atong puntarya diri adto tas isnakan. Ikaw kay mukawhat pa yung katong beer ay sa lang tong beer kay wapan di man inom ato sa putri snack naman. Dili ba? Ani ba gud? Ang sa Bible man god, ang kuan sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo sa mga inyang mga katawan pag evangelism dili kay kanang authority nga lagi anya na nang evangelism kay lagi anya na nang evangelism. Kini man kung pamagi sa Roma god, ang pamagi sa Roma giunsa nila pag Christianize gipamugos ang tao nga ang katong pagbantay sa Sabado
ilang gipamugos og ila tong ginalutos tong nagbantay sa Sabado. Nasa Mo bro. nay kana mo Ayaw lagi ng Sabado, gilutos, kay wala pa man ta magisgot anang persecution, o kinsa tong gipang persecute, unsay mga background na to, pahuway ba tong Sabado, Domingo, dili. So, ari lang sa ta. Brad Eugene, balik ta sa nasod. Unsang Nasod. nasura. So, oyo na ka, nga Roma jud ang gibalinan. Sumala sa kuan Brad, sa Roma nabutang ang history Brad nga naay pagtawag nga kanang nagsugod na kanang mahitungod sa kanang kuan kanang naay kining prot o kining false nga kanang pag-evangelize Brad. Troto. Wala ko mga tanong. Unsay fruit o Kani ba kaning gingon ni Kristo, ang akong gingarian kuhaon gikan kaninyo og ibalhin sa mga tao nga namungag sa usa ka nasod nga nakabungag dagan. Unsang nasura nga nakabungag daghan nga mo'y gibalhinan anang simbahan ni Kristo? Sige. kana. Kana. Nasura. Magina na first Brad, kaya atong kanon Brad. San Mateo 21:43. Sige wait lang Unsa man imong gigamit? Good News o King James? Ulat lang kay tanaw na to Brad. Sa to sa Mateo 21:43. Sige, tag-amba ka na sa Sabado, gabaklays dalan ato tagis na ka na. Muhapit pag ginang kamoto. Ay kani sa Red Horse ba? Ani lami Red Horse ari bugnaw 21, 23. 43. 43. Okay. Sige. Mura, Atong gusto mang kuan diha kung unsang nasura. mura nig dang laag tag plaza imbes plaza ang ato ang puntarya, muhapit pag ukay-ukayan ng mangukay. Kasi ko Brad. Akong gikuan dire Brad, gitanaw na ako sa kanang kuan Brad. Sa Greek siya Brad. Ang iyang definition kingship. Alay, dili ba? Dili. basaha sa imong Biblia. Saring clear Brad. Dili ba? Atong sabto na kung kinsa mo nag-ingon ko si sa primero pa lang nag-ingon ko si mo nga ang Israel gitawag sa gingharian Japon sa kanang gingharian sa Dios, katawan sa Dios. Mo nag-ingon ko si mo naggihatag na sa mga hintil. Kaya mga hintil man gud nagpat-continue sa kining mahitungod kang Jesus nag-evangelize mahitungod kang Jesus. Di ba, giimo nang giuyonan nga kanang gingharian giingon ni Kristo mao na yang iglesia gitukod. So ang kita mo gud ang magbawi-on to nimo imong pag-uyon. Dili ba ang standard mo nato god kun dili kinato masabtan sa Basasa na imong Biblia bro, basasa na imong Biblia para magkasinabot ta. Dili ba ang standard mo katong dili na to masabtan kayo sa Bible manggod mudagan tawag dito sa Greek kaya ang Greek manggod na mga definition nga Ay, bro. nga unsa na siya. Basasa na imong Biblia bro, basasa na imong Biblia. Ayos Brad, gibasa na ko. Basasa padungga sa me. Sige. Na. 21, 23. Sig tama na tas ukay-ukayan ani dito ta kaabot sa Siwol. 21, 23. Oh. Og sa pagsulod niya sa Dili bro, 43 na bro. 43. 43. 23 yan. Busa sultihan ko kamo nga og kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo o gigahatag ngadto sa mga sa usa ka nasod nagapamunga sa mga bunga niini. Unsang nasura na bro? Wala may gisguran dili po na nasod kinsa na nasod Brad. Posible po kayo walay di ta kay baluan na nga naajod. Dili ang kana mo imong gikuan claiming jud mo na nimo nga Roma na. Pero mo gisakyan ta ka. Ug dili Roma unsa man nasura na. Pero dili po kumukuan kay wala may nagisgot dire. Lisod po nga mo kuan. Sige lang, di nato na ipamugos. Pero mo laing pangutana. Diri nato na ipamugos kay magmalangay ta na. Wala magyapon ug moyong kog Roma supa ka pangutano pug kag di Roma unsa wa pug kay baw di malangay kita. Moyer na ko sa man baw-baw ni adili unsa man day di po ni habal-habal malangay tana. So ari ta bro, moyo ka ba nga kana simbahan nga gitukod ni Kristo ni abot jud sa Roma?
Dili Brad, ako sang kanon Brad, sumala man ko dire Brad, ang imong pagsabot mali dire sa kuan definition sa kuan Brad sa Greek Brad. Sumala dire Brad sa Mateo 21 sa 43 kining giingon na gingharian dire ginatawag siya og gining kingship, sovereignty, authority, role, especially of God both in the world. So bining kanang kuan gad kanang Brad kanang may tungod sa kanang kuan kanang about sa Ginoo yung mga katawan about sa mga katawhan pod. Lagi. Sa idan ta magisgot ana kay malangay ta. Ari ta mooyon ka ba nga kanang simbahan gitukod ni Kristo sa San Mateo 16:18 nakaabot jud sa Roma. Mooyon ka na. Huwag naman sa kulubi, kajit lang. Uyon ko Brad kay na may mga kuan dito pod mga customary ni Jesus nga gilutos pod. Okay. Kay nakaabot man sa Roma, buti pasabot nga kanang simbahan nga naa didto sa Roma, mao jud tong katong simbahan nga na sa Roma, mao jud tong si Kristo ang founder ato. Di ako go maupos Brad. Unsaon nimo na pag-claim? Lagi, di ba? Imong giuyonan nga katong simbahan nga niabot sa Roma, okay na kato. Sold out tatang duha, wala problema. Katong simbahan nga miabot sa Roma, nga gikan sa Jerusalem. Muyon ka nga katong simbahan na si Kristo gi founder o magtutukod ato. Yes or no? Mo na Brad. Mooyon ko kay na may mga sabatarian po dito Sige. pero kung imong lagi sa nasa bataryan. Ano mo niya? Kung sao na nimo Di pag-claim. mo ginawala ni siya ni sa bataryan naman. Okay, sige. Miuyon man ka nga tawag aning ni ang simbahan nga naa dito sa Roma niabot si Kristo ang founder. Karon naaman palihog kung sa man imong gidala nga Biblia murag King James na imong gibasa ay akong basahon sa King James be. Si Brad. King James man ni ang iyang gibasa day. Alright. Mabasa ko Roma Kapitulo 1 versikulo 8. Ingon si San Pablo, una sa tanan, nagpasalamat ako sa akong Dios, pinaagi kang Hesukristo, tungod kaninyong tanan, kaya ang inyong pagtuo na dungogman sa tibuok kalibutan. So, katong pagtuo nga gikan sa Roma, nga naa na ilang nabatunan gikan sa simbahan nga gitukod ni Kristo, nadungog man sa tibuok kalibutan. Ingon si San Pablo, kapasalamat ang magaling siya. Karon bro, muuyon ka ba bro, nga usas mga nakadungog ani ang Espanya bro, kay si San Pablo, muadto man gyud Espanya, muuyon ka na. Brad, sumala sa imong gibasa Brad, kay napoy nga anak ka time nga mas niila ang tong mga sabatarian nga gilutos ana nga. Ay lagi nang isgot og sa bataryan. Ano man yun di man yung mawala ni mo na sa bataryan nga. Dele na, tinuod mo dyan sa story Brad nga ginapugos sa Alagi mga na unya na mo sa bataryan kay ano man yung naamag di man gyud mawala. Kung daghan ka gilokdo, di gyud mo mawala ng lokdohon ng subado. Ale, bro. Ningon man San Pablo nga nagpasalamat sa kayang inyong pagtuo. Di ba pasabot sa Roma ba? Nadungog dadayag sa tibuok kalibutan. Nadungog sa tibuok kalibutan sa King James Version na sa mayong balita dili na nadungog. Nasangyaw sa tibuok kalibutan. Ang akong pangutana bro, kay kanang pagtuuha nga ilahang nadungog og nasangyaw gikan yun na sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kaya pag-abot sa simbahan nga gitukod ni Kristo dito, saan pagkabato nila pagtuo kung walay simbahan ni Kristo nga nagsangyaw? Jod, di ba? So kanang pagtuoha bro nga nadungog sa tibuok kalibutan, mooyon ka ba nga usas na kadungog ana ang Espanya? Yes or no? Brad, imong i-connect sa Espanya Brad. Okay, niingon man si San Pablo sa Roma Kapitulo 14, sa Roma Kapitulo 16, versikulo, kanang versikulo 15 di ay, Kapitulo 15, versikulo 24, naglaom ako nga mahimo ko na kini karon, mohapit ako diha sa akong pagpaingon sa Espanya, ug human ako malipay sa pagpagiguban kaninyo sa makadyo tabangi ako sa pag-adto didto. Moadto gid sa San Pablo sa Espanya, magpatabang pa siya. Karon, mooyon ka ba nga
kining pagtuoha nga gidala ni San Pablo at the same time nagsangyaw po si San Pablo sa iglesia ng gitukod ni Kristo, muoyan ka nga ang Espanya usas na kadungog, usas na sangyawan. Yes, Brad. Okay. Karon, sa dihang nagkristiyanismo ang Espanya tungod ni San Pablo o ni San Santiago, kasi San Santiago nag-umojud doy bugbase kag history, sila gisikat diha sa Espanya sa una og Christianized. So pinaagi sa pagtuo nga gisangyo ni San Pablo nga gikan sa Roma, nakabaton og Kristiyano ang Espanya. Moyon ka na. Brad. Moyon ka ba nga pinaagis pagsangyaw ni San Pablo og Christianity sa Espanya, nakabaton og Kristyanismo ang Espanya? Moyon ka na. Yes, Brad. Okay, sige. Karon, ang akong pangutana, katapusang pangutana. Kinsa nga Kristiyano nga simbahan? Kristiyano ha? Dili tong demonyo. Kinsang Kristiyano nga simbahan nga niabot sa Pilipinas nga gikan sa Espanya og nagwali og ebanghelyo ni Kristo. Og hinungdan nga ang Pilipinas nakabaton og Christianity. Kinsa man? Kato si Magellan, Brad, sa biblical nga pamaagi dili Bro. Ay sa kadala ba? Kinsa nga Christianity dili si Magellan. Dili ba namina mo ko side guni mo paminaw sa ako. Ano? Kay mag-isgot mong kutaga ng kuanggod kay mag-isgot taga ng kuan manggod. Ang kining kuan manggod pamagi sa Roman Catholic dili siya about sa kining nakapunto may tungod ning ginatawag nga giunsa ang kanang evangelism nga tinuuray kay kinaila authority manggod dili man na kanang kuan dili man ang gisgutan sa Bible nga evangelism nga kanang pag-Christianize sa kanang gugma man dili man ang kuan sa kining authority sa Katolik dili na siya gugma kundi power na siya Power kagahom. Bro, unya na nang power kagahom kay basahan ka na kung history sa Pilipinas. Di man power kagahom ang gidala diri sa Katoliko. Ang akong pangutana. Kay nagkristiyano man ang Espanya tungod sa mga apostol. O motong si Apostol San Pablo. Ang next question ako, sa dihang nakabaton og Kristiyanismo ang Espanya, kang kinsa man nga unang Kristiyano miabot diri sa Pilipinas nga nagsangya og Kristo nga hinungdan na Kristyanismo ang Pilipinas, kinsang Kristiyanoha? Wa ko mangutanag kinsa to mga tawhana, Magellan ba to, si Lapu-Lapu ba to? Kinsang Kristiyanoha kay magisgot ang Kristiyano gud ron. Baptist, mingon po sila Kristiyano may brad. Alliance, Kristiyano man may brad. Adto po ka sa board again ni Samot, sa Barista, utrosad. Abe, kinsa mang Kristiyanoha nga ming abot sa Pilipinas nga gikan sa Espanya. Aron mo sangyaw kay ipasa man kay ingon man ang Biblia nga mulukop sa tibuok kalibutan. Kay kinsa man nga ang ingon San Pablo ang pagtuong na sangyaw sa tibuok kalibutan nga gikan sa Roma man. So gikan sa Roma padong sa Espanya. So katong pagtuoha nga naa sa Espanya ilang nabatulan gikan jud to sa Roma. So katong nabatunan pod sa taga Espanya nga pagtuo nga miabot diri sa Pilipinas gikan sa tos Roma. Ang akong pangutana kay kinsa man Kristiyano nga niabot sa Pilipinas hinungdan nga ang mga Pinoy na kabaton og Kristyanismo. Kisang Kristiyano na? Sumala si mong gusto, Brad. Authority na siya, Brad. Lagi authority, Roma, bro. Brad. Wala lang ko mga tanag authority. Kay dili na wa ta magisgot rig authorization. Dili ang kanang kung pagkuan mo, Brad, ang kanang kung pag-Christianize sa kanang kuan, dili na siya kanang bro, wala ko mga tanag about kanang authorization. Ang ako ba, di ba? Nakabato na ang Pilipinas, no? O no? Nakabato na ang Espanya og Kristyanismo, pinagi nilang San Pablo. Nya nasayad man kita nga kato San Pablo, wala man gito kaabot og Pilipinas. Katong 12 ka mga apostol nga gipili ni Kristo, apil pa Judas, napulihan na la Judas si Matias. Wa man gyud bisag isa nila adto nakaarig Pilipinas aron gisangyawan tag Kristo kay og naa piting ayahaya god. Pero karon, sa dihan nakabaton og Kristyanismo ang Pilipinas, sa katong aw kanang Amerika, ang Espanya, nya kanang Kristyanismo nga ilahang nabatunan gikan po na sa Roma. So para katong gikan sa Roma maabot sa Espanya og masangyaw po na diri sa Pilipinas,
kinsa man Kristiyanismo nga miabot sa Pilipinas nga nagsangyaw og Kristo. Ang Alliance, ang Baptist, Methodist, Sabadista, Mormon, si asane. Brad, gana imo gusto Brad. Imo po na Brad, pero kana siya unsaon nimo na pag-claim diya sa Bible nga Wala ko mag-claim, bro. tinuod na imong gikuan nga tinuod nga katawhan na sa Ginoo kay kana inyong pamaagi man gud sa system sa Roman Catholic dili na siya against na sa pagpamagi sa Bro, Bible. ay asa ba? Wala mo mo yun nag-claim eh. Anis ba? Ako nang pangutana ba? Anis nga to ba? Kinsang Kristiyanuha nga niabot sa Pilipinas, gikan sa Espanya, ang isang yawan tag Kristiyano, mo hinungdan nga nakabato ng Pilipinas og Christianity. Kaya kinsa man na? Di po to Alliance. Di po to Mormons. Sige Brad, Roma dali ta Brad ha. Kay imo jud kung gusto ipasulod kay sudlo na ko na Brad. So ang Roman Catholic pero false ang iyang sige, ang iyang case closed. kanang kwan. Roman Catholic, sige. Mali nga doktrina sa Bible. Okay. Na mali man nagsadili imong pag-ingon, basta dapat nga giangkon nimo nga Roman Catholic case closed na ta. Mo naman din na, nara di ay. Sige na. Lugar kag mali ang doktrina Brad. Di wa man ta magisgot og teaching. Ang atong gisgotan, bro. Ang ako ba? Ang atong gong gitris up diri kinsa man tong Kristiyanismo nga gikan sa Espanya nga miabot sa Pilipinas nga gisangyawan tag Kristo. Mao na Brad, Ang Roma pero mali nga doktrina kay Roma. Ginoo kay sa Mateo magod Mateo 5:17 wala ko ni ani sa pagbungkag sa balaod sa pagtuman. ano lagi nang balaod kay mo ambak na putag Sabado ani ron. Ang inyong kanang kuan ang pamagi sistema sa kuan namoy otoridad kagahom sa pag-usab sa balaod sa Ginoo namoy otoridad sa pagsupil sa Ay lagi sa gina mga authority, balaod, sopil. Layo na ginas atong kanang mantas siya nga kanang religion ba dili siya kanang kuan ano dili si siya mantas nga religion. Dijen, Brad. sistema Brad dili siya kuan Brad sistema day mantas nga Si sistema Brad mantas nga sistema. kay nasa kagahom nga mo Sin mantas ba to basahon nagnamantas ba? nasa Yan eh. kagahom Naaman jud ko Philippine history ni Dr. Sonia M. Saide. Ang rason nga no na-converter ang mga Pilipino sa Christianity. Number 1 sa page 67 tulo man ni rason. Pero ano lang ko pinakauna. Number 1. The message atong basahon na Christianity and Spanish colonization. Basta sold out na ko ha. Nga ningon ka nga kato di ang pagtuoha nga gikan sa Espanya nga miabot sa Pilipinas ang Roman dito. Roma. Yes, Brad, pero- Sige na, ay nagpakapini. Ay nagpakapini. Karon kay imo man jung gipakapin nga doktrina, mantas kay mo nga wa mo'y pulpul mo mga kuan. Katawanan ka. Atong basahon ning kasaysayan sa ang sistema Brad ang sistema amo lagi sistema. Atong tanahon kung tanahon tong pulpul ba o mantas mag sistema ang Katoliko. Kay kung mantas ang mga Pinoy di na mada. Ikaw magpada ka ng mantas, mura ka gulo-gulo. Atong tanawan na. Number 1, ang rason Christianity and Spanish colonization ang title ani. The Spaniards were really able to keep the Philippines as a colony because sa rason most of Filipinos become Christian. Yan sa kani. The secret behind Spanish power was the cross, not the swords. So dili man tas. Ingotong ingon ninyo nga pag di ka magkatoliko sa Pilipinas, magluba-lubaon ka. Wrong na. Ang sekreto. Sa pa ko man. Brad Opo mo man. sige continue Ang sekreto, cross dili espada. The Filipinos were attracted to Christianity because of three reasons. Tulo. Usare akong basahon di na lang ning duha kay taas kayo. Number 1, the message of Christianity appealed to the Filipinos. The good news or gospel behind the Christian religion is found in the Bible. God so loved the world that He gave His only beloved Son, so that those who believe in Him, Jesus Christ, will be saved and have everlasting life. John 3:16. Di na lang ning duha og gini ikatulo. So number 1 pa lang daang rason, good news na. Dili gyud ingon nimo nga mantas man kay mga kuan. Oy, good news na nagmantas ang magaling amo ang pamalaod sa simbahan. Di na kisa may Pinoy mo kuyo ka magminantas me. Wala magkubunya ka na.
Sira humabon bitaw, nabunyagan man siya kung mantas, mas mantas mo to sa humabon. Kaya di gusto mo ila Ginoo. Pero bro, This day, ano mo nakita nga mantas ang Brad, ani Brad, kanang sulat ni Sunya, Brad. Brad, go. kanang sulat ni Sunya side wala jud koy problema na kay kom yun na base po na siyang siya pong nagian pod. Sige bro. Dili ko musupak na. Okay bro. Ang kom ko na kanang gingon ako nga mantas Brad, dili na siya bugna nako Brad, kundi tinuod na siya Brad. Asa may imong ebidensya na? Sige. ano mo nga mantas. Legit nga history basaha itog ba nga ning ako aron makaingon punta nga legit ng imong pamayag ingon kag mantas kay imong hadloko ni Katoliko. Kanang gikan sa 4th century dayon sa 5th century hantod atong 1500 nga kanang kuan kanang sistema na Brad, ang sistema sa Roman Catholic gipamugos na nila ang Sunday Ana. nga mobantay ng Tuan mga san? tao. Kung dili mo Alasan na Sunday bro. naitawag nga canon law Ay sa nga canon law nga tawag nga 29 canon law nga mga pamagi Canon law. nga kung dili mo Unsay 29? bantay ang tao sa Sunday Unsay canon law? Tinood na siya pa dili na siya Ay wala lagi kay gibasihan na 29 canon law si mong kunot. tinood na siya Ano ba? story na So katong nasa Roma nga miabot sa Espanya si Kristo man to'y nagtukod ato no. Pag-abot ito sa Espanya kay nakrisano gud to ang kanang Espanya. So tungod sa ilang pagkakristanismo adto moyon ka nga katong Espanya nga nakristanismo, katong kristanismo nga nabatunan sa Espanya, si Kristo nagtukod ato. Yes or no? mali nga kung imong tinuod na Brad imuang po na pero para sa ko mali nga doktrina mo gi Di bro, wala ta magisgot og doktrina. Dili doktrina lang atong isgot. Dira ta sa church and founder, not the doctrine. O ta magingon katong doktrinahan nila, kisay gatukod tong doktrina nilang mugna dito. Wala man na. Ang akong pangutana, katong naa sa Roma nga simbahan, di ba niingon si San Pablo, nagpasalamat ako kaninyo una sa tanan. Kay ang inyong pagtuo nasangyaw sa tibuok kalibutan. Karon, katong pagtuohan nila asam to gikan sa simbahan, kilisod pug gikan tos kilid-kilid sa simbahan jud tong gitukod ni Kristo. Kay mo matay pasalig ni Kristo nga sa iyang mga tinun-an, go and preach the gospel throughout the world. Na himuon silang tinun-an. Alright. So katong pagtuohan naabot man jud dito sa Espanya, kay San Pablo adto kog Espanya. Pag-abot sa Espanya, nakabato nag-Kristiyanismo. So katong Kristiyanismo nga nabatonan sa Espanya, muuyon ka ba nga katong Kristiyanismo ha si Kristo jud ang author ato, sa jud ang main founder ato, sa ang main source ato, yes or no? ako Brad sa side Brad duha manggoy kuan na Brad dili lang kamo moy nag-claim Brad kay napoy mga sabatarian nga time sa Espanya pod napoy mga sabatarian si kuan Pablo sabatarian pod so mo Ay lagi nang sa Batarian, bro. dili ba ang sabat ba costumbre na mga Wala na tao magisgot nga- og customary diri sa ka. O yun ba ka ato o dili? Mao kina Brad para sa imo imuhan po ng side pod pero unsa nimo pag kuan ba pag claim nimo diya sa Bible kaya ang Bible man gud mao gud nang kanang mao ginagingon sa Juan 14 sa 4 sa 25 nga magsimba sa espiritu og kamatuoran meaning ang kamatuoran ang Bible ang balaod kamatuoran Mateo 5:19 kung kinsa mo tudlo sa balaod og mo kuan ni dili og mutuman ilong tao sa Grabe, langit Brad Ano ba? Ang akong pangutana, katong Kristiyano nga naa sa Espanya, katong Christianity ba nga naa sa Espanya? Muuyon ka ba ato nga si Kristo gyud ang founder ato, yes or no? Ani Brad, muuyon ko Brad para sa imo pero sa akong side mali nga pagtulunan mo gi pakailab pero kana siya wala dili po na lagi- siya dili po na pag-judge sa mga tao Brad kundi ang sistema Brad Ay, bro, naabot naman kag pagtulunan nga wa man ta magisgot og pagtulun. O yun
Dili, ang imo mong kuan, ang imo mong kuan, minaro nga style. Ako sa minero. Ngano imo kung pauyunon nga imo man ang pagbarog. Di, nangutana gani ko no. Without sa ako nga kuan ba, kasakto man tong giingon ni Brad Ting ganina sa imong side. Mo kina ni tubag ko pero mo kina ingon mo tubag ko sumala sa imong giingon pero unsaon na nimo pag-claim nga kamo na naa sa Bible nga ang Bible manggod wala gibungkag ang balaod. Kinsa katumanan. Paghatag og katumanan. Bro, katong Kristiyanismo nga nasa Espanya bro, nga gikan sa Roma, si Kristo ay founder ato. Minto. Sumala sa imong kuan Brad pero Ayaw pagagad nako. Sumala sa reality jud ba? Reality nga imong nakatunan. Ayaw pagagad nako. Kay magagad ka nako, manumong gyapon. Og mayon ko nga supakon man nimo. Nagagad aday ka nako. lisod nga supakon ta ka masamo tumtag dugay. Ako lagi. Sumala sa reality si Kristo jud nagtukod na to. Kaya nagisgot mong tawag ka ng doktrina pagtulunan ng Bible lang ba? Ay sa nang Bible kay sa tinuod lang pagka-istorya Bible lang atong isgutan. Di ra ba jud ka kabasa sa Biblia nga mga apostol gawalig bit-bit og Biblia. Wala man tami nga mga apostol oy. Kapitulo bersikulo mabasa dire ali mo pasako po simbahan gito ko di kisokan mo ni tinuod. Wa man. Dili unsa kana magud si Pablo god. Si Pablo. So bro, direct to the point lang ta kay hapit na alas 9. Katong Kristiyanismo nga naa sa sa Espanya si Kristo itukod ato. Sumala sa imong gusto Brad. Di ayaw lagi. Nganong agad pagka sa akong gusto. Si Dili Jen, man god ang imo mong gusto god kay ang Roman Catholic. Wa di man. Mo na imong Nangutan na gani ko ni wala mo kumingon nga sa akong side. Sa imo ba? ngano imo mong ipagkuan nga Natural kay ani mo gud Brad kung mag-agad ra ka nako. Wala tay debate kay ang akong gusto mo ora man day gihapon nga imong agdon. mao mong good sa kuha mong sa Mateo sa Revelation 12 sa 20:17 mo ni ang alam sa mga balaan nga nagtuman sa sugo sa Dios. So meaning ginalutos sila nga ang mga sa istorya ba yan grabe kayo nga istorya jud kining mga sabatarian nga ginalutos sila tungod sa na authority ang Lagi. So bro, Roman Catholic nga kanang kuan. in short na lang bro, ano na lang wala lutos-lutos abot ang persecution ani nga layo ro kina. So katong Christianity nga niya sa Roma nga niabot sa Espanya, gikan jud tong Kristo. Yes or no? Yes Brad pero lahi ang imong pero kana imong gusto Brad dili po gumuga na na. Lagi ayo agad sa akong gusto. Muna akong gingon ayo pagagad sa akong gusto kay og akong gusto may ba imong agdon mahulog tagwa na debate ani kay Katoliko man jud ang ako ang i-promote man jud sa barista. Alright. So bro, karon bro kay kuan man bro, kaning tawag aning ni ang kining si Kristo man jud nag-found naabot sa Roma, naabot gikan sa Espanya, naabot sa Pilipinas. Kinsang Kristiyanismo nga gikan sa Espanya nga naabot sa Pilipinas nga imong gituohan nga si Kristo ang founder. Brad. Oy. baka Brad to Repeat lang Brad. Ang atong pangutana ni uyo naman ka nga katong simbaha o katong Kristiyanismo nga nasa Espanya si Kristo gyud to gikan. Sa Kristo gikan. So karon kay katong Kristiyanismo man to muungot diha sa Espanya taman. Hing spread pa man to ming abot pa mas Pilipinas. Kang kinsang Kristiyanismo nga niabot sa Pilipinas nga gikan sa Espanya. Dili ko motutulan na Brad kay naay sistema na Brad nga Ayaw lagi gisgot ang sistema. Kining authority Brad sa kanang Roman Catholic Brad. Bro, wala ta magisgot og authority, sistema. Christianity ang ako gipangita, dili authority sistema. Dili ba connection mo align mo Japon ko na siya Brad kay naay kanang ang Roman Catholic na sila authority ba nga sila man koy nagdomina na nga time nga kato mga sabatarian ilang ginasipol ginalutos mo na nilapad ni sila mo na abot sila sa Pilipinas pero remember kini si Magellan kung evangelism lang iyang tuyo dapat wala na siya og nagdala og mga
armas, mga kuan. Kaya silang mga apostol wala na himuan nagdala og kanang mga kinatawag nga manggugubat, kundi ang sistema sa kining sistema sa Roman Catholic mo na ilang ginabuhat pag Christianize sa mga tao, pagpamugos nga ang Sunday mo puli sa Sabat. Bro, wala lagi ko mangutan nagpulis sa Sabat noon sa di ka. Ang ako aba katong Kristiyanismo nga niabot sa Pilipinas kinsa man to? Mao gini Brad, mao gina akong i-explain sa imo nag-premise ko gamay nga ang Roma pero lahi nga pamagi dili dili according sa pamagi sa Bible. So kay ang Roma man di ay ni mo manggiuyunan ganina nga kato di ang Kristiyanismo nga naa sa Espanya. Si Kristo'y nagtukod nya niabot man diri ang Roma mo yun ka kanang Roma si Kristo'y nagtukod. Moyon ko Brad pero dili ko moyon sa imong gusto pod. Sige. Okay, close na tani. O yun ang day ka. Mara na akong tuyo. Kaya po yun nun. Walay standard. Aksyon Katoliko! Sumala sa Bible Brad. Ang balaod wala jud na bungkag Brad. Sige na. Ano na bes ko tanang balaod atong oras alas 8:47 na. Aksyon Katoliko! Live! Sige, salamat kayo sa panahon ha. Dugaya pa tuganon oy. Pwede, oy. Aksyon Katoliko! Bro Teng, salamat sa panahon Bro Teng ha. Nalingaw kita ni Sabadista Bro Teng kay maambak magsabado. Dili ka mo naguna-una god. Sino una? Di wala nga tong isgotan ni God. Kan naman. Dili ang katong nag-insert mo to siya naguna-una nag-open na mo kuan dili man ako yung nagkuan taka rumang ka. Di ba? Ang atong isgotan true church ikaw kay sige jud kag yes, Brad, di ito mawala sa yan ni Sabado. Mura na mingon ta ba nga kitang tulon ni Brad Ting og ikaw manglaag tag plaza ikaw magapit-apit jud kag koy ukay ha. Unsa ning Dili alay mo gyapon ni Brad dili man siya kanang na alayo na kanang instrument nga kanang kuan kay kanang siya alay na sa kanang pagpabadog kay dili man siya kanang kuan. ay nagipamugos sa mga ukay kay malangay tag pangukay na. Sige bro, salamat sa panahon bro.